Ikanapulog-unom nga Domingo sulod sa tuig. World Day of Grandparents and the Elderly. Usa sa makatabang nga paagi aron mainampuong mapamalandungan kining maong sambingay, mao ang pagtan-aw sa imong kaugalingon nga usa ni anang mga sulugoon nga gisangunan sa taha sa pagbantay sa uma. Sanglit ang uma mauman ang kalibutan, kitang tanan adunay katungdanan aron santaon ang paglampo sa mga bakak sa dautan. Sa paghimo ni ana, tinud-o nato ang pag-atubang sa labing seryosong mga sayop nga atong mahimamat. Pananglit, ang dignidad sa wala mapahimugso nga mga bata, kinahanglang panalipdan ug ang yawanong paghimo sa aborasyon, kinahanglang hunungon. Dugang niini, magbudlay kita aron mapanalipdan ang simbahan, ang atong mga katilingban, mga kahigalaan ug kabanayan nga dili unta sila mahatumpawak sa grabing mga sayop sa atong panahon, ilabi na ni anang labing malimbungon ug malinglahong mga sayop. Pananglit, sulod sa simbahan, mutumaw ang panagbangi ug mga kalibog. Kining panagbahin-bahin, lakip kini sa mga malinglahong mga bakak nga gisabod sa mga dautan. Tan-awon usab nato ang atong kaugalingong mga kalag nga mao ang tabunok nga yuta. Sa pagkatinuod, ang pulong sa Dios natisok na, apan sa makadaghan, gitugutan nato ang atong kaugalingon sa pagtuo sa malimbungong mga bakak. Kini musangko og panagbangi sulod sa atong kaugalingon, musangko sa sala ug sa kalibog. Busa kanunayo nato ang pagbantay sa atong mga kalagikan niining mga bakak, pinaagi sa pagsalig sa matuod nga mga pagpanudlo sa atong simbahan ug sa mga gitudlo sa mga santos. Pamalandong. Unsa man ang malimbungon ug malinglahong mga bakak nga ako nahitumpawak. Pagbasa gikan sa basahon sa Kaalam ni Salomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman ug walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa kay ikaw Ginoo man sa tanan. Nagapakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tawo may katahap sa kahingpit sa imong gahom ug gisilutan mo si bisan kinsa nga nahibalo sa imong gahom apan nangaha sa dili pagpanumbaling niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom, apan ikaw usa ka maluluy-on nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa bato kanamo sa bisan unsang panahon nga gusto mo, apan inay ni ana, gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailom. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudluan nimo ang imong katawhan nga ang usa ka tawo nga matarong kinahanglan usab nga maluluy-on. Gihatagan mo ang imong katawhan og dakong paglaom, pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Ikaw ug Ginoo, maayo ug mapasayloon. Puno sa kaluoy alang sa tanan nga magasangpit kanimo. Patalinghugi o Ginoo ang akong pag-ampo ug pamatia ang tingog sa akong pangamuyo. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Ang tanang mga nasod nga imong gibuhat
muabot og musimba kanimo og Ginoo ug maghimaya sa imo ngalan. Kay halangdon ka man ug naghimo ka og katingalahang mga buhat, ikaw lamang mao ang Dios. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Ikaw o Ginoo, maoy usa ka Dios nga maluluy-on ug mahigugmaon, dugay nga masuko, puno sa kaluoy ug kamatinumanon. Lingia ako ug kaluy-i ako, ihatag ang imong kusog ngadto sa imong sulugoon. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon sa samang pagkaagi, sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu, kay wala kita masayod unsaon nato pag-ampo. Ang espiritu mismo mga liyupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tawo, nasayod unsay gihuna-huna sa espiritu, kay ang espiritu mga liyupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya misugilon si Jesus ngadto sa katawhan ug laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabii, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na sa pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma, busa diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon kuraunya ang mga mangangani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig." Unya misugilon si Jesus og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa, ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma, ug sa pagtubo na sa maong binhi, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab kanila og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa igpapatubo sa pan. Gikuha kini sa usa ka babayi ug gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo niining mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala siya'y gisulti kanila bisag unsa kundili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta,
Mugamit akog mga sambingay kun makigsulti ako kanila, suginlan ko silag mga butang nga wala pahibaloi sukad mabuhat ang kalibutan. Unya mibiya si Jesus sa mga tawo ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, sultihi kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang tawo nga nagpuga sa maayong binhi mao ang anak sa tawo. Ang uma mao ang kalibutan. Ang maayong binhi mao ang mga tawo nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tawo nga sakop sa yawa, ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mga ngani mao ang mga anghel. Maingon nga ang mga sagbot hipuson ug sunugon, mao usab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tawo magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian sa tanan nga maoy nakaangin sa mga tawo sa pagpakasala, ingon man ang tanan nga nagbuhat og dautan, ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab, diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudan-ag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.